Napanglantawan nga mabot kapin sa 800 ka mga tao ang mudagsa sa vaccination center sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay, sugod karong Lunes alang sa second dose. Mao nga dili una sila manawat sa mga papakuna sa first dose. Ani ang detalye pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, wala unay pagpamakuna alang sa first dose sugod sa Lunes hangtod sa Huwebes. Kay puro second dose una. Kini alang na usab kay magabot-abot ang libuan unya ka mga magpa-second dose sa Sinovac ug Pfizer vaccine. Apan alang lang kini sa vaccination site sa usa ka mall sa may South Road property sa Dakbayan sa Talisay, kun sa Rural Health Unit 1. Paday hinuon ang pagpamakuna sa first dose diha sa Lawaan Uno Vaccination Center ug sa Lagtang Gym. Mag-meeting mi karong hapon regarding that on how we move forward with that, but we're going to be ready to do so. We will be designating specific lanes para sa Sinovac and specific lanes for Pfizer. Karon pa lang, hinay-hinay na sila sa pag-rearrange sa vaccination center dinhi sa RHU 1. Karong Lunes aron masiguro gyud nga dili magka-mix up. Pipila sa mga kausaban nga ipahimutang mao nga kining usa ka linya ang intended lang gyud alang sa mga buot magpabakuna sa second dose sa Sinovac, samtang ang kining tanan unya nga mga lingkuranan sa unahan nga bahin mao ang alang sa mga Pfizer nga magpabakuna. Samtang ang kining area usabang intended alang lang gyud unya sa mga kliyente nga magpabakuna sa second dose sa Sinovac ug ang duha na unya ka parte mao alang gyud sa Pfizer. Siguro nga dili sila magka-mix up ang mga bakuna nga gamiton. Ang syudad nakabakuna na og kapin sa 18,000. Dulaan sa 68,000 na usaba nga naa sa master list sa mga gustong magpabakuna. Apan bisan kun pipila na ang nabakunahan sa syudad, mando ni Talisay City Mayor sa mga concerned department og ahensya nga padayon ng striktong pagpatuman sa mga health protocol ug subsub nga pagpahigayon sa contact tracing. Sa Hulyo 7 nga data, ang Dakbayan na dugangan og 18 ka mga nagpositibo sa COVID-19. Dunay dugang na pulo ang mga recoveries, mga naa sa 74 ang total COVID cases. Apan sa gahapon lang, adunay dugang 27 ka mga kaso ang syudad. Mag-meeting man ka Monday to see how we move forward with this. Ang ako na lang gyud karon is nigamay ato mga kaso in two certain waves because people are following health protocols and we were implementing health protocols as well. So always to be reminded nga COVID is still here and it's probably getting mangani nga mas kuan siya kay may mga variant na lagi ba. So we still need to do the usual ang mask, avoiding crowds. Bob, matod ni Mayor Sam Gulyas nga sagad hinuon sa mga establishmento sa Dakbayan ang nituman sa mga guidelines ilabi na may labot sa health protocol. Apan pasidaan niya nga kun aduna gyud masakpan nga nilapas ang magatubang gyud og sanksyon base sa balaod. Bob. Dahil salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report.